Kapin 40 katuig o 50 baka diha pa ko sa elementarya nakadungog akong nagistoryahay ang akong apuhan ug uyuan. Usa kadto ka panahon nga ting-ulan sa among lungsod. O ang akong uyuhan nagtaho, ingon pa niya sa akong apuan, tay, dunay pari diha sa atong kapilya, Our Lady of Assumption, o ang bago na naron, sa una Santa Catalina nga kapilya. O kanang paria, estranghero kay Amerikano man. Di pa may ka-distinguish unsa ng Amerikano, pero kadto siya Canadian, labaw na kag-Irish. Pero niingon siya nga kugihan o buutan siya kay ang tanang balay gibaha, apil na ang konbento ug ang simbahan. Ako naminaw lang sa linghod nga pangidaron. Ang pari mikuha og pala. Og siya nagkanal libot sa simbahan. Og nahubas na ayon na ang simbahan. Kadto ako lang nadunggan mao si Father Cosette. Wa gyud nako siya maistorya kay gamay pa man ko, kada piyesta sa among patron malipay ko magtanaw sa akong magulang nga mga igagaw nga mga akulitos, mga altar boys. Sa prosesyon, ang biyata namong CWL o katekista, mo palinya namong mga bata. Unya, naagib ko'y kandila. Mangayog ko sa akong lula o 10 centavos. Ang 5 palit kandila, ang 5 palit og kindi. Samtang magprosesyon, ako gakuyog, gadag ko itong kandila. Unya, kung maaway na ko ang ubang mga bata, katong akong igagaw nga naaykuan, gwapo nga sinina, mag-altar boy, magdako dalas na kong kanila, palikod yun ko niya, palikod. Pero naapoy isog-isog, may katulong na lang ko maihid. Kay gamay man sab ko. Pero samtang maglakaw mi, no, nalipay ko nga wa ko kasabot. Bisag dili mo kuyog ako mga apuhan, basta kay kanang adawa sa bisperas sa prosesyon, kuyog yung kos prosesyon. Gawas nga daghang kog mga igagaw, ang bata mangita manginagbibo. Pero wa ko mag-alagad sa simbahan kay ako manumduman, magtalikod pa man ang mga altar boys. Lagmit Latin pa to. Hangtod nga medyo nawala lang sa pag-eskwela, ming tumaw na ang akong murag desire to serve God sa pag-high school na. Nitong higayuna, murag mamili na ko kung unsaon gunit pagdala ang pala. O unsaon gamit niini alang sa simbahan. Moto'y introduction of my
call to the vocation sa ministerial priesthood. Dagan unta kog sulayan nga mga kurso, pero sa kaayuhan sa kapalaran o kadimalas, wa madayon. Una, magpiluto man ako sa aeroplano, unya murag di man makayang bayranan, tingaling mahimo ra kong mananggiti. Wa na lang madayon. Ikaduha, magsundalo tako kay ganahan kay ko anang title nga ko ano, Philippine Civic Action Group, PhilCAG, sulong sa Korea, girawan North of South Korea. Pero bata pa sab kayo, no? So ningon ko nga mag-engineer na lang ko. Moto tingali, tanahon lang. Sa dihang seminary visit mi sa St. Francis Xavier sa Davao, nausab gyud ang tanan. Nausab gyud ang tanan. Pagka kita nako didto nga dungan og kaon, uy nindot ni. Daghag kaon. Dungan og dula, uy nindot ni kinaidula. Dungag study, akin ni. Unya dungan og ampo. Go, nay ampo diri. So akong gikumbinsi ang akong inahan for 1 year and a half until sa entrance nga magbulag gyud mi kay namay patakaran sa pamilya nga kung college na ka, ikaw na'y bahala, mag-working ka sa gunsa. Busa akong gitubag ang Ginoo nga, Lord, biyaan ako kong pamilya, pero ikaw mo'y bahala nila. And on tawag nato March 28, 1983, sa tanang mga pagsulay, hagit, panabang sa Dios, grasya, nabutha ko Granada, ito na Granada sa Katedral sa Davao, natapsingan ko ato. May gani kay maay na akong pagkalikay ba, no? Tigtanaw manggo ko ato ganang kuan, salida nga Tarzan and Jane. Igokos bukton wa gyud ma-intimano ko papariyon gid siguro ko sa Ginoo ani. I was ordained duha mi karong adlaw nag-anniversary si Father Luciso Monruid. Mga igsoon, mo sulod na ko sa ika-39, bani Father Boy, amo nang gi-consider nga unang tikang na ni paras 40, no, 40th year. O madoy ang Ginoo, sayang kabubuton, makasangko takog 40 anyos, bag-o na gyud ta na nga pagpangalagad sa Ginoo. Kaysa ika-40 ka anyos, sigon sa atong pagbasa gahapon nga Domingo, ang katawhan sa Dios mingsulod sa yutang sinaad. Ningon ang Ginoo nga diha sa Gilgal, kuhaon ko ang inyong pagkatalamayon at tubangan sa tanang mga nasod. Murag siya ningon, ang kunon ko ikaw nga akong katawhan. Mga igsoon, buot na kong gawas nga pasalamatan ang Diyos, pahalipayan ang inahan nga simbahan. Uban sa mga tinugyanan, si the late Bishop Generoso Camiña, kansang mga kamot
iyang gisalig uban sa giya sa Ginoo nga pilion ako nga alagad diha sa iyang katawan isip alagad nga pari. Tanang mga formators labi na gyud sa katawan sa Dios. Og buot na akong daygon ang Ginoo og pahalipayan ang katawan niya nga karumuntaga kamoy naminaw labot na nasa virtual og sa mga katawan sa mga parokya nga akong giagian og usa ka eskwelahan nga high school og hamubo duha ka tuig nga pagpangalagad sa spirituality year sa seminaryo sa Davao. Tungod kay nining mao mga tuig akong gipuy-an o gitugot sa Ginoo nga dili ako niya bulagan. Diha sa akong moto, stampita, pagkapari, nakabutang diha ang usa ka tudling panultiyon akong gipili. Niadtong panahon na uso pagpamili og Bible quotation gikan sa New Testament. Daghan man kayo diha ang may tungod sa pagkapari o sa mga sulat, mga letters. Nagani uban niya nga kuano, you are a priest forever in the order of Melchizedek. Pero murag wa kay ko makumbinsi kay para nako dagko ni, dagko taas. Unya uroy og kapuyon ko, tapulon ko, di na nako ni maabot. So, did ko nangita sa Old Testament og nilanding ko sa Salmo, Psalm 17, na usadya nga to din. Nagingon sa Binisaya o narito sa in English. The psalmist say, you have put into my heart a marvelous love for those who live in the land. Inunda nato ang salmo na yon sa Ginoo, gibutang mo sa akong kasing-kasing ang dako o mainiton nga gugma alang sa mga tao nga nagpuyo o sa imong katawhan. Matagigayon sa akong ministry, ako gyung gitan-aw nga ang katawhan sa Dios, they were loved by God, not in so small way. Dako gyud, dako gyud. Og mao nga dito sa akong silver anniversary, gi-reiterate ko rani dito. Pero karon kay 25 man tong silver, na magkurintahay naman, buot na akong ipadayag kaninyo ang pahalipay. Congratulations. Kay nga naman, kaniadto ni bati ko nga ako gipili sa grasya sa ordinasyon, sakramento sa pagkapari, pero it is the sacrament of service. Ganita paron siya, no? The service of consecrated life, the service, on the other hand, naipantay niya the service of married life. Ang
amahan sa pamilya o ang pamilya, it is also a sacrament of service. Then, nagbitad kanako, nining pipila, 16 katuig, pag ilang ang pagkapari di presbyter, usa ka dako nga pagpangalagad sa hinungdan nga siya gituyo sa atong Ginoo aron ang laing kabalaan o pagkapari mubarug sa kalibutan. Ang bag-o nga kalibutan, not just the new normal. It is a new creation, new heaven and new earth. Nindot ninggi hatag sa simbahan kanato nga unang pagbasa gikan ni Propeta Isaias karon. So, tangtangon niya ang mga luha. Unya magtanom sila, muharvest sila sa ilang tinanom. Kanang palm tree or dates or some fruits in the Middle East, you do not harvest in 3 years. You do not even harvest in 30 years. You harvest in 100 years. That is why ang magtanom, dili gid siya kakita sa bunga sa iyang tinanom. Meaning, he has to be undying. Undying. He has to be, to quote the sense of permanence, longevity, eternity, to see these things. Only God in His church can give us that experience. Mga igsoon, ang pagkapari namo o pagkaparing akong gidawat is first and foremost the support of our priesthood in baptism. Sa bunyag palang daan, gidawat na nato nga kita gitawag sa Dios pagkapari. We can be a bridge to one another, to the world, to that kingdom. That is why kung ang simbahan mawad-an siyang katawhan nga way pagtuo, way bukasyon, mura siya og ngilad o panagbuhay. Kay ang simbahan dili pwedeng ulura nya diretso na pako. Mura kag kirubin, way lawas. Og sa Filipino folklore pa na, anananggal ka. Doon na kay ulo, doon katunga, og mulupad ka, pero wa kay lawas. That is not the church which is the body of Christ. That is why together with you, together with all these people, sa atong panahon karon, tungod sa Konsilyo Vaticano, labi na sa atong mahal nga Santo Papa, he is pushing for the implementation of the renewal of the church. Kabag-uhan diha mismo sa kinabuhi sa simbahan. Kung dili nako na tumanon, may nagpiluto na lang ko. Nag-engineer na lang ko. Pero surely, bisag maabot pa ko 59, 49, 39 karon, I will be walking hungry with my soul, not seeing the love of God. Akong ipahinungod, kining adlaw pagpasalamat sa Ginoo, sa daghang mga pari nga nangita sa gilawmon sa priesthood
nga gihatag sa Dios sa mga pari nga natigulang na o nibati nga they are good and faithful servant, but more of themselves than for the intent of God. Ako pong ipanungod, labi na sa usa ka pari nga akong kababayan, si Father Jade sa Manalag, nga kining orasa, nakigbugno, nga siya mabuhi, sayod man ta sa iyang kahimtangdaan, heart transplant patient man siya, karon seryoso nga naa sa ICU. Akong kalipay kining gasa o gugma nga gihatag sa Dios o kining pagpaila sa tahas nga maanindot ang pagkapari sa binunyagan. Kung ang mga tao dili matudluan makaalinggat sa mong pagkapari, sa walay duha-duha ang ministeryo sa pagkapari, musimang kini siya. And we do not like to go back in the desert, nor we would like to go back in the exile of the foreign land. The Lord promised us to come back to Jesus Christ, especially this year, in this Passover of this year. Happy anniversary nako ninyo ug natong tanan.